Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon nga puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Unyag mahitabo na ning gihisgutan sa Bible nga mag-unay nag-away ang ginikanan og mga anak. Maayo pa na dili. Dili. Unya, dili day tinuod nga puno ang yuta sa kaayos Ginoo. Namakak day ning Salmo. Namakak sa Kristo. Okay, ang Salmo mao man ay panagna. Mao man ang iyang tumanon unta ni Kristo nga puno niya ang yuta sa kaayos Ginoo. Unya kay magkabahin-bahin naman noon kuno. Mag-away naman ang amahan, anak nga lalaki, inahan, anak nga babay, hastang iyang mga umagad nga babay, mag-away naman. Para karon God, sa inyong paminaw, kaning away ron sa Russia, Ukraine, Israel, o uban pang mga nasod, nag-away sila, nagsige, nagpabutuhay anang ilang mga missile, mga bomba. Ug tuwa ka dito, makaingon pa ka nga puno ang yuta sa kaayos Ginoo. Kinirong inflation, kining nangatak-tax trabaho, kay wa na'y klaro ang kompanya, nga wa na sila trabaho, wa na sa ikapalit og bugas. Makaingon pa ka nga puno ang yuta sa kaayos Ginoo. Giling niya imong tupad, ing na maayo ra mo kahimtang. Ingna na maayo ra. Mao na matod pa diri sa atong unang pagbasa si San Pablo ningon siya, nagampo ko nga makabaton unta mo gahom sa pagsabot unsa kalapad, unsa kataas, unsa kahabog ang gugmas Ginoo. Ang makasabot ra gyud nga ang kalibutan puno sa kaayos Ginoo, kadto ra gyung naggamit sa gugmang Diosnon. Pero ang nagamit sa gugmang tawhanon, di gyud kakakita nga ang kalibutan puno sa kaayo. Pirmi gitang makakita og depekto sa kalibutan nga makaingon kita wa gyud ayo. Gyud no be, kamong mga babae, maayo ra na inyong buhok o kinahanglan yung kuluran. O imong kuluran, may ka, way ayo ning buhok ka. Kumusta man imong kilay, okay ra? Maayo ra? O angayan yung kiskison? Wa ni ayo ning kilaya. Imong color sa imong naong karon, maayo ra? O kinahanglan yung papution? Ana ba? Ngano man, nganong mao man ay imong gibuhat? Nganong gasige man kag pangaway anang imong silingan? Nganong gasige man kag kalagot anang mga libakira kanang mga marites? Nganong moingon man ka way ayong tawhana, maing patyon? Ngano man? Kay ang imong gigamit, ang atong gigamit, gugmang tawhanon, dili gugmang Diosnon. Kay kaning gugmang tawhanon limited, dili kayo lapad. Nga ang gugmang tawhanon pang diriras ubos, dili makasaka ngadto sa langit, dili siya taas. Mubo kay siya, mo nang mubo kay kag pailob, dali kay kang musinta. Ay mga manag-uyab, may pa kaing holding hands, maglakaw, igabot sa unahan, gahinapakay na. Ngano man, kay ang laki nilingi sa siksing babae nga niagi. Gigangi sa babae ang naong, kana yung naong nimo ay nganom ka diha. Ana, pero may pakita ilang holding hands, kiss-kiss, paggamay, paglingi dito. Silusa maging babae, kasaba ni laki, ikaw pagkamusap, buanga ka, mo ganyan mo, manyakis kay kang dako da. Hinapakay na yun, hangtod, nagbuwag, hangtod, wa na yun. Kadiyot ra kayo, nga naman, gugmang tawhanon. Ngilingay mong tupad, inaunsaroy imong gugma, Diyos nun o tawhanon? Naunsa imong gugma ron?
Mailhanan na nimos naong, mailhanan na nimos batasan. Tanawa ang gugmang Diyos noon ha, tanawa, ningos Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Kunya kung awayon ka, mohonong kag higugma, dili. Lapad kayo ang gugmas Ginoo nga moapil sa kaaway. Napana siya giingon, pasaylua ang nakasala og kapituan kapito. Sa ato pa ang mga makasasala higugmaon gyapon. Nya unsa may act of love in relation sa makasasala, forgiveness without limit. Unyaron ko ng imong bana nangabit, ang imong asawa nangabit, o ang imong anak ni suyop, pulos man na asala, or gilibak kas imong silingan, gidaot kas imong office mate, gikasab-an kas imong boss, pulos man na asala god. Di na day ka mo tahod nila, di na day ka mo higugma nila. Kung tawhanon ang imong gigamit, di na ka mo higugma. Pero Diyos nun, pasayloon lang na, kaya mo may gisulti ni Kristo. O di, maayo kayo. Nya, sa inyong paminaw, kanang pagpasaylo sa mga taong nakasala, labi na ng mga asawa o bana, mga bit inyong spouse, maayo pa ka na, sigihan ni mong pasaylo. Maayo dili. Oy. Tubag lagog tinarong, maayo o dili? Wa koy nadunggang klarong tubag. Kusga maayo o dili? Maayo. Very good. Di ingon nimong maayo, di puno na sa kaayos Ginoo. Muna gibati sa mga santos sa dihang si Pedro Calungsod, atong unang santo nga si Buano, gihulga ng patyon, nakita niya nga maayo kayo ang Ginoo nga mihatag nila og opportunity to die as martyrs. Motong wa siya mudagan, iyang giatubang o gidawat ang bangkaw og sundang nga midapat sa iyang lawas. Si Lorenzo Ruiz, nakita niya nga maayo kayo ang pagpatorture dito sa Japan para sa pagsaksis Ginoo. Motong ningon siya bisag tagaan pa kog 1,000 lives ako gyaponing i-offer sa Ginoo. Di ma, og imong pangutan-on si Lorenzo Ruiz og si Pedro Calungsod, unsay gibati ninyo sa dihang gitorture mo? May kayo, nindot kay akong gibati. Pasabot ang kaayo des Ginoo mga igsoon, dili limited sa comfortable, convenient, pleasurable situations in our lives. Dili ka makaingon nga ang kaayos Ginoo kutob ra gyud kun magkatawata, lipay ta, hayahay ta. Gani mas ang kaayos Ginoo mas masinati nato panahon sa kalisdanan. Ako karon nga napari ko, nagpasalamat ko sa akong ginikanan nga galisod gyud in town sa pagpanginabuhi isip mga mag-uuma. Maglisod mig kaon katulos usa ka adlaw nga naa ginang kiampi may tawag namo ng putput o kanang mais nga kanon. Nya maglisod sad mig sustenir nga tibuok yung simana naagid mi adtong kanon nga mais. Maka abot yung panahon nga sambug-sambugan na to siya og saksakan ba, gabi, usahay garabi, saksak, usahay adto mi sa banwa, to sa kakahuyan, mangita mi ngadtog mga kanang gitawag tog wild nga mga root crops sama ng ubi, balyakag, kailan mo aning apali, but, mo na among buhat. Tungod ato, gagmay pa mi, batanon pa, kamaon naming mangitag panginabuhi, mangarga, tag 25 pa kabuk mangga ang kargahon, kay bata pa man, hangtod niabot nag 150 ang kargahon, mangarga, nakaton sa kog pamutos og mangga, tag 15 ang libo, o say tag 25 ang libo, basta lisod-lisod, sige yung paningkamot. Nya kadtong maong kalisod, mao toy naghatag nako karon og kanindot kinabuhi. Ngano man?
maka-appreciate man ko sa gagmayng mga gasas Ginoo. Maka-appreciate ko ba? Kamo, naka-appreciate ba mo nga naamoy anak? Wa niyo kasabi. Sige kasaba. Sa ito pa, wa ka-appreciate. Kanindot unta kundi jud ka mga saba kay na-appreciate nimong naa siya. Kinsa mga asawaha dinhi nga nagsigig yung appreciate sa inyong bana. Kana mga ginagmay lang ba nga, good morning, love you, ana, itaas ang kamot. Tanawa, di ba mga buangon kay mo. Kinsa dinhi mga banaha nga kanunay gyud nga magsigig appreciate sa iyang asawa, every day na agid siya i-express nga pagdaig sa iyang asawa. Tas kanong kamot be ay kauaw. Wa gyapon. May noon kay mga honest pud mo. Kay ngano man lagi ang maayo magud nato kana gyung murabag pleasurable, comfortable, convenient gyud sa atong side. Hinumdumi ka nang nagpaantos nimo, maunay naghatag nimo og maayo. Pasabot ni Kristo dinis ebanghelyo, awayo nagikas imong anak, pasabot gitagaan kag opportunity to exercise love, mercy, humility, generosity, understanding. Di ba? Endurance. Kanindot ana. Og dili wa pa katubag-tubagas imong anak, dili unta ka maka-exercise aning patience ana. No. Love, forgiveness. Unsa may imong opportunity to do that? Pag-practice sa virtues nga, wa man, komportable man ka. Nya kanindot ana maka-practice ka, virtue. Mo kasabot, nakasabot mo. Muna karon, hinay makainghalin sa atong salat, naka-exercise po ko patience, pabagas naong, nga bisag kada adlaw, minus og halin, sige lang yung baligya. Pero ana bang magsigig soroy diya, labaw pa na kalisod, isda, magsigig ana ba, tuyo kada adlaw, isda, labas pa, puwanag mata, sige, tuyo. Wow, ba kayo nastanan niya, minus kayo ang mupalit. Pila na may atong halin ka, na. Nya ako sang isinggit ini slat ano atong SBF dag para ni sa atong pagbayad sa kumbinto, mga struck atong mga contractors nahalina na tag 41,766 ka slots, napay 18,234 ka slots nga tag 500 pesos. Ug naamoy 500 gikan karon hangtod sa November 1 ipadana dinhi or ihatag na makatagamtam gyud mo sa kaayos Ginoo. Unya ang ato sang CTUMM ato ning itukod og mga balay sa kabos nato mga kaigsuonan sugod karong buwan sa November. Yabot ng atong halin og 30,630 ka slots. Napay 39,370 ka slots na available. Tag 100 pesos ra gid ni. Ang pasabot ani nga bisag unsa nato kalisod kung magtigom tag 600 pesos gikan karon hangtod sa November 1 ato na siyang sakripisyuhan nya ato ding ipalit og slot. Unsa may mahitabo na ay mga tao nga magsigig pasalamat sa Ginoo, contractors na bayran, mga taong way balay naglisod in town sa ilang higdaanan, makapasalamat gyud Ginoo kay matukuran natog balay at least 61 ka pamilya karong tuiga. Kanindot no, sa imo lang 600 pesos nga gisakripisyuhan. Nya unsa may ibaw sa Ginoo nimo nga nagsakripisyo ani, tagaan sa kaog, gatusan kapilo nga panalangin. Nga makaingon sad ka in the future, kaayos Ginoo nga minghatag nako opportunity to share. Daghan na kaayong nagsigig pasalamat nato dire tungod kay milambo ang ilang kinabuhi, ilang negosyo, sukad lang ang nagsige na sila tabang nganhi sa atong simbahan o ngadto sa ilang mga silingan, nakat-o na sila sa pagkamang gihatagon
Nga nidaghan sa ilang grasya kay saad man sa nas Ginoo nga bulahan kamong mga manggihatagon kay kamo usab paghahatagan ibukbo kutob sa inyong mahakgom mag-awas-awas hangtod nga matagbaw gyud mo pag-ayo. Inana man ang Ginoo ang iya pang grasya ba kaawas-awas mo nang puno gyud pero di ta manggihatagon awa na wag tangsad ang grasya. Nauna ang atong hinumduman di ay kada adlaw maayo gyud ang Ginoo. Nya kung doon na gani mga kasakit nga moatubang nato kana mura natag mabugatan ayaw gyud kana na ang hunong matud pang San Pablo gamitag yung imong gahom nga imong masabtan ang kalapad o kataas sa gugma gyud Ginoo. Labi na ginang paghigugmas kaaway anang imong mga anak nga motubag-tubag nimo mo supak sa imong gusto ayaw dayog kasuko gamita usang gugmang Dios nun. Sige, last nga lingi sa imong tupad ina promise nako kutob November 1 din ako masuko ina kutob sa November 1 di nako masuko aron makaapil kita sa All Saints Day. Di ba? Nya kamo sang mga scammer nga nagsigig pangilad aning atong mga online parishioner na nasa ni text na ko gahapon pader na biktima na sa kus imong scammer imong scammer sa scammer napadara bagid nako sa iyang GCash nya karon pa ko kay bawo nga dili dayto imo pagbago-sad mo mga scammers pangilad kay ay na magpangilad kay madaot yun ang inyong kinabuhi ana. Nya kamo sang na scam tungod sa inyong honest unta nga pagtabang dinhi be prudent kaning atong mga official information tan-awa gid ninyo sa atong online mass inig kanta aning offertory song o sa atong final song sa online mass na adiha i-flash nato ang atong mga official information kanalay sunda screenshot na ninyo nya sundon adi na gyud mo masaag ug masaag man gamay kay possibility mo na ato gining gamiton ang gahom sa Ginoo dili sa pagdaot sa usag-usa kung dili aron mas mabuhat nato ang buhat sa gugma kaysa buhat sa yawanon nga mga kinaiya.